Hi guys, magandang yung tanan. Muli na ako karon sa family house. Kaya sila na nagtatay, sila lang duha dito nabilin. Namuhuran ang desplorami. Nagbabalik to silang duhang nanay o si tatay. Manghuran ang desplorami. Magdakong saging nga guwang, kanam sila saging guwang tare katong among gida. Gibaw na mo katong natumig mabini. Magdakong duha kasipi. Hinog na magkasa kasipi kang. Kala hilag-hilag man ko no. Nagsipi ako ng saging. Ano hilag-hilag man? Kawan sala kawan pamahaw. Kaya magkuha ko saging ton kaya naagan ito kuan. Bye ha. Sabot naman yun yung pulis kuan. Ano mo? Magsipi og saging. Uy, naman ay kinagkibanis ilaga ni. Yung mo nang hinog to no. Dari naman ka ibilin ton. No, dari ka ibilin. Uy, kuha rin ibang bugtok. Ako ibang kinagkibas ilaga. Basan lamang ka. Kuha na sana. Sige pong kibgibaras ilaga. Pabatasan siling ilaga, dude. Kada. Hindi naman yung mga kinagkiban pa, wala makuha. Dua na yung kuwan ha? Kinagkiban o. Ilaga. Ito na may. Kamo na itong saktan? Anong bag na abri mong bagdang? Mura naman kang naragag utro dang. Nandiyan ako sa laman. Punta sa sigarilyo. Bawal na rin. Ay glabay na hinuon. Ay lisod na ron. Pilar. Tara sa taga Pilar. Ari sabi. Kaya po ito. Kuhan kari. Kuya ra. Hindi akin. Tari ng kapten sa kuwan. Di araw eh. Gilad din promise kuya. Alam ko nang bayta sa ibabaw. Inaog lamas kuya kay hatid ko naman sa ibabaw. Alang araw katungod ko sa inyo. Ano niya? Saan sakyan niya? Di, text mo ko. Tay! Good morning! Oh, meron ka ng kuya na dito abroad. Ano may kuha na mo? Dahil saging, tulog kasipi. Di kan panig kuwan tayo. Masaging tayo. Diyan na daw. Parang hadli ka magsaka kay dangog. Kulbaan mo kung magtanaw. Kulba man ka magtanaw magsaka kay ara man kadangog. Nahunay, niingan na ba nga magtanong kung tag mga lagot man ka na akong nagira. Yung pagirahon. Di matampaigo. Paigo ba rita? Kapag sa katago. Aras ilam sabay. Sabi pumasok na kita palit dyan ha. Sige nga nagbalita nga mangandam ko no. Mananam ko no mga lagot mo ka na akong nagira. Dauri, bahala po ng giraha ko na mahadlok. Ilam ito nagira kayong ulbo ng kalabutan. Ugwa pod. Ginawa naman pinagbuhat sa itong kinabuhi. Agwalit sa dari, wala nang matay na. Ang ngayon ay katkaton. Naanay niya sa kasalubi. Luwi lang po kayo bisag uwan. Yung saka sila. Dangog grabe sa kaadyo. Kukulbaan ko magtanaw. Kaya nakadangog galing saka. Kanabot ang lagi na. Kanatakto na na. Oh, sakto. Naghamaribot ang asa para nakabulig. Bulig lagi. Napag ko ha.
Kisa mo. Hamag mo ang asawa mo. No? Ha? Kasi. Hindi anak kabata na magkikaduha. Tinguan. Tinguan ra ba? Dari ka kuha na kang miding. Tinguan. Akan berada kay duha na. Pila ija duha na? Hapit na. Nabura sa basukan? Maris. Mirjin. Rizin. Si Merjen? Kaduha. Kaduha. Birahin na kay labog. Wa pa gira. Kag na gira na delikado na di na kabata. Ha? Pagalisan. Kada wa pa gira bitaw, inara mo kuno gira. Nasama mo para ka? Iluha. Murag hadlek ka no. Grabe binang lubiha karaan ang burang lubiha ka ato. Grabe nang ka. Kalubangit kung tanaw. Grabe ka pa sa lubiha na ah. Ito Ginoo ko. Grabe nga habuga. Garaha buteng. Bala may sabaw. Ito mo ba? Masuk ka na katuod na mas lubi na ubos sila yung agaw din. Tun ana mo kay. Tulang. Kasapa sa kanang sundot ako oy. Katuon ko daan. Ya na pa mga kuan kung rindahan nga. Mga patak o mga alagit. Patek. Mga patoy. Kaya gipendam sa una. Nakakat na. Mailhan dyan. Kaya sa kapit mo lubi. Wala naman siguro na nasalin sa kinababuan ka na tumbas. Bagzo. Wow. Hanag mo. Tumba. Sobrang katungag na kuha. Kamu nga nagutro. Labog na ko. May mga tugkan dito. Ha? May mga tugkan. Mga takong dwarf nga lubi. Nami dito tam nag mga kuha lagi. Kanang mubo na no. Nga hilang ng mga lubi. Grabe manang. Ang sisiya ang paghaob. Maapil siya ng paa. Ha? Ang aso, pagkaso, may kaso. Itong pasaguan. Pasagubi. Okay. Awan ng bitang kamay. Nga, bugnaon. Merah. Tora kita bonus lekay, di manang. Ano kita patakunan? Magkaitin ka dyan maghatag. Ara naman dyan lauga. Ibabaw na, ibabaw. Butang na diha. Patatag pa na na muglubi. Binlan na tagbinungan. Huwag mga batasan. Sabot to. Sabot to. Huwag mga batasan ha. Sakpan! Sakpan! Marami na. Ta nang mga buwang na. Kisa maning bana. Atang purman sa una. Uy! Simba ko manang! Lang hinahuna nang. Nangutan na rapag. Ano na makailat ha? Agban atang purmas vlog sa una, purman. Regina na may anak long. Nakagalit tulo na katuig. Dapat mo sanina sa una. Dapat po duha. Amo to? Gatang sini na ba? Sa mga kado. Dapan. Ha? Dapan. Dapan. Pangdapan mga tao dito. Dapan mo kino. Ay, butasan. Pang nga ko tagbe. Bitaw. Bitaw. Istorya ba lamang? Haman taon ng mga halang din ng taon ng mga mag-aagsas kalubihan ni Tiri. Alam mo kawat basta nakagbahin ng agsa. Ha? Why problema? Ano man yung butang ng enjor mga gipang abrihan na? Wala man yung gipang ha? Di, himuan ang kuwan ko no. Karang nay, bukayo. Sino may magbukay? Si Manang? Yung manang. Si Agilahang manager. Sayang man. Ay, manager nila. Tala mo Manang, oh? Baka naman yung saging na wala yun na mo. Tambos, na sige, hindi mo kuha na ng dahon. At hindi manghatag og suman. Dabong na pili-pili. Manghatag suman Manang ha, bante ka. Ami kang imlan be. Isa sekreto para magkagwapo. Nagkagwapo man yung classmate sa grade 1. Bitaw. Kuy na. Ano siya mga sekreto ni Joy? Kaya na, oh.
Bitaw kas may kinasri man sa grade 1. Aran tuloy ang na. Ha? Aran tuloy ang Di. Muraga na, nagtuliun. Bitan tuloy. Ay ko sa tubig. Bitan ni Kadyo guys, pero mo guys, karon na. Nagpampo na. Tuloyan ba yung hilak ra? Di nga na nang gibidaan og asawa. Di ba mon? Ay gibidaan. Nandaning mo puna si zaman sa nagwapo sa karon. Uy na nagali kay asawa ron sa pagkabidaan. Mo lagi nang sa una gibidaan mo sa una. Nda mo nang nimo puna sa nagwapo siya. Ingan adena uy guys. Na. Pagpabidya mo si Jong Paris karon mo gwapo mo. Sundang. Oo, marang ko pala loy. Ada ko region room. Nada ya? Sila. Ang tabi sa kaso. Maglibag magod ko asa may asa kalimot mo ko. Ag imo na mo karing dare babaw. Di mapi babaw di. Misalnya Kato dito kami register. Play dang. to dito. Dang. Katuto Para me. Na. Bubuo na tag sabaw kay tamisa. kang nilo na. Oh, nilo. Ang kanilo pili bata sa pa. Sa pagkapon. Kapit na mo ba? Buros jang asawa. Mabot-bot ang kita mo tigar. Ana bisig busugran sa pagkamungga. Lami lagi. Na. Wag manganso. Gusto gizang tamis. Tamis dito. Tabang. Damisan ko. Grabis man ang pud maghaw ara man pusiksiya ka sa pinakita ang pagbuhog. Ako paano maghawag sa kanya may langkay. Lahat kung alya nagmadri kay isig sinamok yan ah. Ngano sinamok mo kuno kaday? Gibawsan kong alya na. Napakuha mo ko nito kutsara ganihan za. Madri pag iza. Gimingaw kong bingbing tatiri. Ha? Gimingaw kong bingbing tatiri. Niliksi? Wa tatiri. Ano man? Halas po rami murag mo laganas Manila. Na? Ang gidagahang mga pangsimbahay kay balik-balik ra sa sarili pangsimba. Tanawa tay. May tanawa tayo. Pili ka kita. Nay kagdukos malbiri, mahadli ko musuot kay ang rin ako na ibas. Naay da isnir ba? Nay murag Balibuan. Dapurame. Dari ate kamadug dapurame. Kani po hagan okay na ni. Pandang balkin. Mga kabuto magkahoy. Likod mo na riyan. Ito na ko kay ng bata, ay kabangan mo. Murag mabrod. Bye-bye, Day. Oh, inig ka ng kuan, Day. Nanay Silvio. Ay, ito na ko, Day. Day. Wala kasi nga dari na nabilindang. Na, pa. Haman. Aga mo kung dress orang dagko, ah. Haga ba mo sila lagi batang? 5 ra ni ka dress. Di ba haga ba sila lagi batang lagi? Buha ara to. Gidala mo siguro niya mo tanan. Idana. Murag mularga. Wato na ko, Dang. Manila ni. Wato na ko sa Manila. Nula magitang backbot sa Manila, mahot ba na. Lagi. Ara na pa, piltag is kastip. Ato na ko. Bye-bye, Nay. Balik na ko sa atlaw. I love you, Day. Bye-bye. Uding. Panin sa nga din ako nagsamu. Saka. Asa may dang lagaraw kay? Bawa ko sa itong lagaraw ron. Gidama siguro sa Valencia. Bawa ko itong panggamit o magsakano. Ha? Kada yung gagamit, kasama na? Among tanah ko kagad ang lagaraw ang uli. Inaang ulian. Basta din itong garahan sila sa bukid kayo nahilo na namas Valencia. Duwet yung human ito ba day? Ha? Duwet ba human? Talihuma naman. Di ngambal nila. Di na siguro. Uli na ko. Nahuman na sila. Zaharang gidaring gamit para maglugi. Luwi na po sila hapon na nahuman.